Gipangunahan sa Department of Agriculture, District 2, Congressional Office ug Zamboanga City Mayor John Dalipe ang mass turnover sa mga farm inputs ug equipment alang sa nagkadaiyang Farmer Association sa East Coast sa syudad. Gihimo ang turnover nitong Biyernes, Hulyo 28. Gipanglangkuban kini sa 648,000 pesos, solar-powered irrigation system, 2 units nga 4-wheel driver tractor, valor 5.1 million pesos, commercial hybrid seeds, fertilizer assistance, rice threshers, multi-purpose drying pavements ug combine harvester nga sa kinatibukan anaa sa 8.044 million pesos ang kantidad. Assorted vegetable seeds, inorganic fertilizer, mung bean seeds, peanut seeds ug 30 pieces plastic crates valor 963,000 pesos ug community gardening interventions nga nagkantidad og 309,000 pesos. Apil sa gitunol sa Farmer Association ang 201 ka mga baktin nga ilang buhion aron matino kung nawagtang na ba sa hingpit ang ASF o klase-klaseng feeds ug LN2 mother tank valor 3.69 million pesos alang sa hog raisers pinaagi sa Office of the City Veterinarian. Ang mga farm inputs ug ekipo nagkantidad og 18,775,960 pesos. Tumong sa proyekto nga mapalambo ang agricultural product ug masiguro ang food security sa syudad. Ang inisyatibo gipunduhan sa DA pinaagi sa pag-facilitate sa District 2 Congressman ug Majority Leader Manix Dalipe sa kolaborasyon sa lokal nga gobyerno pinaagi sa City Agriculturist Office. Gipasalamatan ni Mayor Dalipe ang DA9 sa kanunayng paghatag og suporta ug hinabang sa mga mag-uma aron mas mapalambo pa ang sektor sa agrikultura sa syudad. Nagpasalamat sab ang mga benepisyaryo sa nadawat nga gasa gikan sa DA ug sa lokal nga gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.